For today's videos mga ka-idols, mo ni ang update karon sa matanaw mga ka-idol diri sa poblasyon, no? Anti-dispiras karon mga ka-idol. Ugma na jud ang festa, no? Happy festa day sa tibuka poblasyon Matanaw. Hinaot ko na imo hikap og mukuhit sa akwa ani karon diri nga moingon ugma dol adto takaon sa balay, char joke lang. Kita mga ka-idol, oh, daghan jud kaayog mga ukay-ukay, mga baligya nga mura lang. Yes, sa 33 ka barangay diri sa Matanaw, arat na mo, baba na mo kay panahon na para natay pandungag sa bulingon, char. Bitaw mga ka-idol, no, dili lang sa poblasyon Matanaw, dili lang pod sa 33 ka barangay diri sa Matanaw, Tibok, Davao del Sur. Kung gusto mo mulaag diri sa among poblasyon Matanaw, anhin lang mo mga ka-idol, welcome mo diri, mamilig kay ukay pangdagdag sa bulingon ba, char. Bitaw mga ka-idol, daghan kayong mga nindot ug baratos kanang solid kay lahang mga kuan mga ka-idol ba kay grabe jud mo na ginaingon nga murag dili lang ta siguro motunob diri sa ukay-ukayan siguro, no, kay murag makuan man ta mga ka-idol kay wa man jud tay kwarta nga pang ukay, pero sige lang, okay ra na mga ka-idol kay puhunan lang pod, no. Next na lang kung natay kwarta mga ka-idol, o tan-awan niyo mga idol, dili pa na mao mga idol ha. Ugma siguro grabe na siguro kadaghan sa tao ani kay ugma man jud ang final nga festa jud, anti-dispiras pa karon, no. Oh, traffic man ni kaayo diri mga ka-idol kay one way lang man ni, no, dili man pwede nga magbalik-balik ta dira, bawal man ta. Oh, di ba mga ka-idol, no. Salamat, thank you.